Maayong adlaw mga kabigwas, kurek. O karon nga video, karon ni nga video ha, dili ugma, dili sunod bulan, kun dili karon, kurek. Grabe akong ka-stress karong adlaw. Dili mahitungod kay James ha. Bisig ingon na po ninyo sa James na po, nag-stress na po ko. Dili may tungod ka James. Wala po ko nag-overthink o wala po ko nagsilos-silos. Correct. Mahitungod kinis ako ang phone nga naguba niya. Wala lagi siya nag-functionalism. Ug hinay na kayo iyang volume. Correct. Nag-gool gyud kog taman kay bisig dili na ko maka-vlog ani. Kay hasta ba yang mahala aning iPhone, kaning cellphone, correct. Nya mao may nasanayan gyud namo gamiton pang vlog kaning iPhone. Correct. Pero ako og yung gikagulan bisig dili nako maka monitor ka James. Dili nako makakontak ug asa siya mulakaw. Na, musamot gyud ang akong ka-overthink ani, mas stress gyud kog taman kay wala na mo ko cellphone nga gamiton. So mao to, no choice ta, correct. Ako ning buak ko ang ako ang kinakusgan nga alkansya. Actually, December pa unta ang schedule ani sa buak. Pero wala naman jud ko'y budget sa phone karong panahon na, so buak lang sa ta, correct. May pa ang alikansya na buak, ako intawong bilahan, wala pa gyud ni sukad-sukad gibuak. Correct. Sa tinod anay lang gyud no og prangkang pagkaistorya kani akong gibit-bit nga kwarta nga gikan sa akong alikansya. Dili gyud ni enough nga maka cash og iPhone. Kay grabe bi gud ka mahal sa iPhone karon no nya. Di pud ko ganahan og mga cash og na ako igo nga kwarta dili gyud nako cash. Utangon gyud nako kay hilig man kog utang nya pala utang man kog naong utangon gyud nako. Unya mo gasto kog dako makonsensya man ko. Mao nang utang kay murag dugay-dugay pa man nimo bayaran, di ba? Correct. So, diretso sa ta sa home credit or sa Bisaya pa, balay pa utangan. Correct. Pagpadulong pa lang namo sa SM Ecolan, murag medyo ginervyos sa gud ko gamay ane o kulba-kulbaan gud ko kay basig dili ta ma-aproban og i-decline ta. Correct. Nya nasa kong nahuna kay kung i-decline ko sa home credit, pwede ra ka mo palit atong Oppo nga tag 5,000 kay mao ra may budget karon nya mao sa to kung i-maintainer og vlog. Correct. So kay naa naman gud ko diri sa SM. So dapat hangad-hangad gyud ta na ginagmay kay para ingnon nga daghan ta og kwarta. Dili gyud ta magpahalata sa madlang people nga niadto ra ta dira kay para mangutang. Correct. Di ba? Maghilas-hilas ta gamay na pangutan-pangutana, char. Tanaw-tanaw sa mga mahalon para ingnon. Nya taddaon pag prangka dayon nga i-home credit ra nimo kay wala kay cash. Correct. Sa tinud-anay lang no. Sino lang tag sa tinud-anay ni wala na lang gyud bakak. Sa tinud-anay lang gyud no mahadlok na gyud ko mangutang. Correct. Kay wala ta kabalo sa panahon. Bisig dili na ta makabayad og bisig maundang na natong vlog, simba ko lang palayo, nya magsinag panawag si home credit, nya wala na kay pangbayad, oy, simba ko lang. Correct. Pero wala na gyud tay mahimo. Need man gyud dato mangutang kay ato man ning kinahanglan sa ato ang trabaho. Balag ikismis sa nilang tanan dira nga nagilas-silas, nya nangutang ra di ay. Correct. So dako na kay akong ngisi dira no kay ni approve si home credit. Nadala og jamming si home credit. Gi-approvean. Bisig dili kasaligan ang naong gi-approvean. Correct. Nya ikaw approvean ka. Sa imong naong ibis to sa imong naong approvean ka ha ka. Basta kay ako ang naong gi-approvean gyud ni. Gibis ba gyud sa naong katong mga naong og palautan nya murag gahi mo bayad di gyud to ma-approvean. Correct. So, ni kuha na ko sa ako ang pangbayad ug wala gyud ko na ulaw nga ako ang kwarta gisulod ra gyud ako og silupin kay poros bangyod nig mga sensilyo. Correct. So, nabilin gyud ang sensilyo, salamat sa Ginoo kay wala na gyud ko gipaihap-ihap kay ang down is 5,000 ra. Kay lami man ning home credit kung lami kag record imong pangalan ug up to date ka mo bayad, gamay ra imong down payment, dili na padak-on ilang imong down payment. So mao to naka-down payment ra ko og 5,000 way labot si email. Correct. Gibayad na din ako nya grabe ang kalipay kay nabilin gyud ang tinagjis. Wala gyud natandog pero nagpakambyo si madam. Oo.
nagpakambi siya bali 200 sa kuang nga tag gis kay kinahanglan po daw nila sa ilahang pang change. Correct. Amo to, lipay na kay ko ganina kolba pa kay bisig dili aproban, pero karon kay na aproban naman. Maghinelas na ta. Tura ni gawas na ang item. Oh, dili na nga item nga katong ano ha, tong iPhone na nga item, dili tong item nga naa sa basta. Correct. So ang akong gipili day nga iPhone kay dili tong iPhone 14 Pro Max kay mahal man kayo to og down. Nya iPhone 13 Pro Max wala pod. So ana ko nga katong baratuhon lang pero dako og GB. Sana GB. Basta't kanang daghan kay mapundo nga video kay mao man gyud akong kinahanglan kanang mapunduhan og video kay para makadaghan mi og video, makadaghan mi og himo og video nga mapundo ra sa among cellphone. Mao to ang iPhone 13 lang gyud. Mao ra gyud na. Bahala na at least barato-barato lang akong monthly nya. 5,000 ra ang down payment. Correct. So nakuha na nako ang iPhone ana lang kadali. Oh, nangaon na dayon mi kay naman may sobra nga sinsilyo, nangaon mi diri sa SNR para ingnon. Pag human gani mong utang, ilas-ilas dayon ka sa SNR. Correct. Nag-order na dayon mi. Actually kauban na din ako akong mama, akong igsuon. Syempre si James kauban pud ako. Gipauban ako tanan. Inana mi tanan mangutang, mag-uban-uban tanan kay para ma-approvean jud. Dala ang imong pamilya kay para ma-approvean mo. Correct. So, bago pa man mahuman ang akong video, syempre, magkanta sa akong background music nga no copyright. Play! Kapag inggit, pwedeng pumikit, lalo na kapag hindi mo kaya ang legit. Rosemar lang ang malakas! Rosemar lang ang malakas! Kapag inggit, pwedeng pumikit, lalo na kapag hindi mo kaya ang legit. Rosemar lang ang malakas! Rosemar lang ang malakas! Ang dami daw Ines, si Rosemar lang ito, kaya nga yung mga besh, kaya din yung magagawang ako ay sirain. Kapabash ninyo, wala na kayong makakain. Maganda, sabi na ng ilan. Kaya 2 beses bago pinakasalan, bago manglait, bago si Rosemar lang. Mga pangit, hoy, mga luka ba kayo? Pangit kayo ng pangit ang cha-cha-cha nyo sa ganda at yaman daming sana all habang parang ikaw ay tahol. Ow! Daghang salamat sa pagtanaw sa amuang mga video mga kabigwas. Dalaygon ang Diyos og ayo-ayo mong tanan. Correct.